Gisiguro sa mga tagduma sa Cebu South Bus Terminal ang kahapsay sud sa terminal alang sa gikatakdang pagdagsa sa mga pasahero karong kalagkalag. Mato ni Cebu South Bus Terminal Assistant Manager Eddie Dusaban nga lakip sa ilang mga pagpangandam mao ang pagdugang og mga security guards, pagbutang og mga signages nga guide sa mga pasahero ug pagpuno og mga buses. Karon dinhi sa sa regular bus yung na nagbiyahe dinhi natay 285 or more. Pero nagsaad ang mga bus operators nga mo dugang sila mga sakyanan labi na karon kalagkalag o sa uban pa mga peak seasons nagin na sila ipangdugang. Awhag ni Dusaban sa mga pasahero. Ato awhan lang nalantay mga gipangbawal ay mo mga pinalanggang pasahero ay mo pagdagyo ka ng mga mahait nga butang o kana mga butang nga mobuto. Kay naman tayo mga security fully kami atong mga security forces ron daghang kay tarong nga gipang-augment nga gipang-deploy pud sa Southwest Terminal kung masakpan mo sigurado gyud mo mapriso kay amo sa tagi andam nga kanang sakyanan gapito nga prisuhan na atong giparking diha sa may dool sa exit. Ang gusto sa mga pasahero nga dili malangay makasakay dayon sayo gud sila.